Yo, what's up mga bay? Maing hapon, maing hapon. So karon mga bay, mag-ilis ta og ligid ning inging. Ito nang ilisan nato mga atras. Mga bante 60-80 man eh. So atong 80 stick ilis sa atras is 60-90. Na may nakita karon nga ligid niya, mahalon kayo. Tag libo kapin. Nindot kuno nga ligid. Dire ilang bro Paulo mag-ilis kay yan akong gipasaligan niya. Tagaan ko niya dako nga discount atong ngaligid. No, ako sang suwayan og so kuan kanang gamit ng ligiran. Nindot og spike. Kanahan ko sa atras ko butang kay medyo hilis ta kong atras. Mo dive na siya mo ikis siya ba padaganon. Pakita man ako ni ron pag-abot. Pero ang problema ni kung musugot si bro Paulo nga mag-ilis ko karon kay unsa ni oras alas 5 na. Problema ni kung able pa ba yan tindahan o mahangyo pa ba nato ni siya. Sirado na hapit. Testingan to gangyo dire. We basing musugot pa ni. Dala pa ni gangyo ni. Nagsanday-sanday pa sila. Testingan pa ni. Ya, mangapon. Sa man ni bakante pa? Oh, bro. Unsa man? Pailis kog ligid. Di na ko nimo dawaton. Magbiyahe kay ko niyang kadlawon, mo gina mag-ilis ko. Hilis sa kay kong atras oy. Karon pa man jud ko naka-out bay. O atras ra isa ra ka ligid. Kay ang isa dili sa nako iilis. Di sa nako iilis ang isa pagbalik na. Atras lang sa. Katong giingon ako sa imo bangay, panghiyo ko nimo og pilato pa. 520. Sige. Atras ra. Kay magbiyahe ko niyang gabi oy. Apikihan na kayo ba mo slide na og kanang mo latas kuskuan. Kanang naikuan niya ba kanina inanig style ba? Oh? Tipo na ilis, sinaw lang. Sinaw lang. Chris na? Dili, interior. So mo niya to ang hala bro, nakita iki ka sa akong vlog bro. Ako unsa nakita man nag-vlog ba ako? Ayaw ikuan dia. Unsa man? Dagang kitag kalaban. Yeah. Dagang kitag kalaban. So nag-ilis tag ligid mga bay kay kani nga ligid murag 2 years na ni siya. 2 years akong gamit ani bro. Dayon tube type. Dayon akong ilis nga ligid araw. Ganito nga ligid. Ganito nga ligid bro. Nawala naman, nahali naman. Ay, nahali na oy. Wala na bro, nahali naman bro. Ay. Halin o imong gitaguan bro. Boss, namay, boss. Napara ba na alin? Yeah. Naaro to din nga ligid oh. Diara. Muni, nga klase nga ligid oh. Ang brand ani is kuan. Diston. So branded gyapon ni sa mga bike kuan ni siya. Tube type 60-90. Made in Thailand no? Made in Thailand. Dindot ni mga pan drag race ni. So kusog na ni sa mudagan karon. So akong ipagamin-gamian kay 60-80 man akong atras. 60-80 man eh. So kuya na bahala na unsa na niya. Ikaw na bahala na. Ilisa na to kay apiki na. So dara gimanimo na to ang ligid. So 2 years na to ning gamit aning Maxisa ni. Survive gyapon upaw na kayo wala na ikuan. Digyas. 2 years na ang gamit. Sakto-saktuhan niya pong ginamit gisulit pid maayo ilise nga. Pero pwede pa taning kilid. Ang problema kay di mo takabangking din hingod. Lain pong magdaganta magtakilid bro. Para kini mahilison ba? Kaya pwede pa lang lagi magtakilid padagan.
Purot unta ni ba. So apilan po na tog interior nga 6090 yapon. So 7080 niyo kung ano so napagamian-gamian nato gamay. Siya aro imposible na lagi kay di yung kumutuan ni motor. Kusog kini mudagan ba. Makabuylo mo to dagan na to bro ba kay made in Thailand mo tong ligid no. Nah, wala lagi. Bro. To juga sa maligaya ni kay siya mo ni say kamo gusto mo nga mo kusogin yung motor. Ilis na mga tong ligira. Kani Maxis hinay nay. Ubol kay ni. Made in Thailand. Oh. Yaw, kusog kay ni mo dagan na bro ba. Oh, ang expiration niya dugay na kay ni. Pero og istorya pa ni Bro Paulo, aya ko no mag-count kung magamit sa to bro, magamit na ang ligid. Oh, kung magamit na ang ligid, aya na siya mag-count sa kung kano sa mag-expire. So may bala na to ni og pila ka tuig kay ma-post na to ni nga vlog nga karon nga pizza ka man ron. December 5. Saro, December 5 babala na to ni pila ka tuig na to ning gamita. Ning ligiran Kani estimated nimo bro, mga pila ka tuig na kuning gamit. Estimated lang nimo. Kasi mo kani. Daya pong katuig. Oh, tanawa. Do, pila ka tuig. Estimated. Oh, nga tuig nga dili mahilis. Dili mahilis. Mahilis siya gikan karon pagtaon nako. Gamit nimo layo lang tuig. Kani? Nga layo ra giding tuig. Nga man tungod sa kakusog mudagan sa ba? Mas likod magani ang mas likod magani sa Kani ani Maxis. Tanawa ra. wala pang masis. Mo na ipilakasikat. Oh. Kaya nga tayo. Mo gini ang brand Biston. Sa unang panahon wala pang Maxis. Aya pa na ko nasayran nga kang Bro Paulo. Maxis sa una. Wala pa ning Maxis sa una, nana ning Biston. So pasabot, una ni siya gid nga gihimo. Nya made in Thailand. Nya kabalo daga sa mga Thailander nga dili na mo buhat og ligid og basta-basta. Nagi na siya mga gipangbutang nga compound nga imong motor makabuylo og dagan. Nya, dapat ni naniyon yung pagpabulkit. Ay mo pagpabulkit dito sa katong kuan kay inyong rim na loy kayo malata kani daghan naman ni siya og lata pero dili na ay mga linigwatan pero di na ko patiwasan. Kagahi nga ligid pag abre ni Bro Paulo di makaya siyang ligwat yang ligwat hapit mabali. Naka oh. Kuan siya nga ligid murag nipilit. Siguro tungod sa expire nilanay ang compound bro. Nipilit sa rim. O mo nang nigahi siya. So mo diri. Limit ang muna diri taman wala kay kaabot diri bitaw. Mao di. Mao di ay. So dapat sa mga galawan diskarte nga murag pagkuan ba. Matay puyaw din ng Maxis dahil nga ligid. Ay mo pagamit ang Maxis kay mo ni problema og mahilis na kahit tanggalon. So kini inyong gamiton nga ligid oh. Ha? Wala akong gitaw. Oh, ikaw ang nagtao niya po na mo tipsak mo na pagtao. Sa una, tublis maganina. Katong tublis sa una, murag mayapag at tagtaon. Tublis mo nga design good bro. Oh, nya interior na to. Kay wala naman to, di naman bubulkit tungod sa kada kog bangag. Tong natunog og lansang ba. Okay ko ya. Lima na gad. No, lima ba kayo? Na ana po ning motora. Magpatublis sa puti. Gulpa kita sa una eh. Problema bigay tato pero tao dyan po ni mo ba? Pero lagot na ka. Ano na ba? Balik lang ni sunod. Sir, workit why available? Daot ang daot ang tigbulkitanan rin. Pero maligwat lang nag-isa one time. Iniglupa gani ron. Siguro gini. Wara, nakita rin yun. Yung ebidensya, ninganga rin yun. Uy. Kana. Bubuag oil, sikreto. Lusot ka lagi. Way gay-gahiya na basta makatuyok na. Tuwara. Lampurnas, dalabunal. Kanang interior bro, balikon siya yung mga tao interior. Sabay bagay mo na sila itong pagtaon ako dire. Katong ikaduhan na ako pagtubli. Siguro ano buslot. Wala, okay naman na kay. Imo na pa naman na, ilisa naman nato na. Sangit na to. Ako na lang ginang i-accept nga buslot na siya bro. Ilisod po ako po kang Tagalog kuan nga
maglisod ka samot. Hindi na takabalik ka ng trabaho nga. Bisag interior bro tinisora biraon. Oh? Tigias interior eh. Pilit ba? Dili maayo ning inani nga klase nga ligid og pahiliso nimo ni. Madisqualified man. Palanggaon pa na nimo nga wala na ang interior nga wala na. Pagabot sa balay ihikot na lang na eh. Diya pagit sa last pero naghumok na ning last siguro kay wala na may interior. Ay, humok na ang last day. Ay, sus. Bihon kayo. Okay. So, kinsay mo palit aning interior, baligya na ko ni. Way gisi, bitas ra. Wa man nagisi bro, bitas ra man. Way gisi ni, bitas ra. Ligo ning interior bro. Ano din? Oh, ikaw bala dia basta kay kanang sibo sa kabubuto na ng ligira. Di lang to magkay-tipit ba? Basig magtulak ko nito sa mangima bro ba? Anay bala sa mga diskarte galawan kay 60 90 man ang aligid. Oh, 60 90 man ang ikaw bala basta kay pindi sa imong galawan. Oh, tanawa, gwapo kay pang vlog ni siya, oh. I-Redmi, kato gining cellphone nga pangkuan gini siya. Pang vlog gini siya nga tirada nga cellphone. Xiaomi. Pilay kamera ni bro, dagko ang kamera ni bro eh. Lah. Yawa 200 megapixel dai ni. Yati ba? Yung pang vlogging gini ni tirada ning kuanan eh. O hinahinaya nagpasla kato ang ligid. So kini mag-count ni siya karon sugod unya inigdagan ako karon inigawas gid dire. Kini 200 ni interior ipares nimo basta 60 90 nga ligid. So mo na advice si Bro Paulo. O di mo gusto magkaipit-ipit sa dalan. Ne? Okay. So goods na to ang ligid nataod na 60 90. So naipakapin siya nga unsa to bro? Ay lag kumpiyansa kay muuntol-untol na. So goods, okay na. Labi, salamat kayo sa pinakalas nga customer karong hapuna nga mura bitaw kanang nagdala og hatag akuan. Yeah, salamat kayo. So mo feedback ra ko bro kung unsa akong ma-experience ning ligid. Mo feedback ra ko kung unsa akong ma-experience ning ligira. So good sa tao na. Awa may yung tulontol. Balik na ito galayin mga bike katong iyahang. Dito ra budapit sa may kanyuto nga side. So ako ra gid gitanggal og bolt dito. So ang uban na dili gid ginatanggalan kay mo area daw ang interior. Kaya nani gini mga gagmay nga ligid mga bike part na ginasya sa mga inana. Pero at least yan dinagan ano kira way problema. So good, so feedback tani ugma unsay my experience ato ning ligira.